Taytayan sa Barangay Campo 4, Bukirang, Barangay sa Talisay City ang gihulagway nga delikado na. Matud pa upat na katuig nilang gireklamo kini sa Department of Public Works and Highway. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gilagway ni Kapitan Rowena Edar sa Barangay Campo 4 nga delikado ang Taytayan kay guba na kini og makuyaw alang sa mga motorista. Mato ni Joy Tumulak pangu sa City Toda nga nagpatabang na ang barangay kanila ug nakapadana sa bugsuwa sa DPWH niadto pang 2020. Ilaw sab gireklamo ang kadangog sa steel plate sa tulay ilabi na kun mag-uwan. Ang Taytayan may gadugtong sa mga dakbayan sa Talisay ug Toledo ug sa Bukirang barangay sa dakbayan sa Subo. Dito ato ang personnel sa area. Unya amo ginakita nga delikado gyud ang maungdan. So mo na hinungdan nga butangan ang og temporary na mo nga mga barriers. And then magpasalamat ko ni DPWH kay ila din giaksyonan kagahapon. So mo na nga kagahapon sa hapon ila din giilisan og steel plate. Nagtagbo ang mga opisyal sa City Toda o sa DPWH Second Engineering District aron hisgutan ang kahingawa sa mga malupyo sa Barangay Campo 4. Mato ni Engineer Leonard Abaw nga may temporaryo na silang gihimo aron kasamtangang luwas agian ang tulay. Steel bridge mo na siya. So amo nang giaksyon na nag-welding. Although napay say nakita gamay, so amo rang ikuan tog balik. Ang ikaduhang Taytayan ang gisugdan na usab sa pagpatukod ning tuiga. Don't worry kay naman sa tay bag-ong bridge gihimo diha. Atong itapad anang totally itapad mo-skewed siyang forma, nagsugod na ang phase 1. Ya naabot na sad ang budget karon phase 2 nga 75 million para completion na nga bridge. By next year humana nang bridge. So duha na ka bridge diya pero we will use na gyud sa kanang mga heavy loads nga truck ang kadto na sa bag-o. O balik Leofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.